Hi everyone! So, manaman taog joyride sa Cabaw. So, magpugas na punta guys. So, dila naman kaadlaw nga wala na human ang pugsunon. So, ato ning pahimuslan atong tiil, atong kamot, ug pugas, ug abuno. So, wala na mi suhol. Kay, singgulan pud sa ako ang tuara, ang magtudling. So, kita ni pugas, then mag-abuno. Siyempre, kaning paningkamutan og abono. Pwede di ta kabaluan ng abono. Nara? Ano? La. Tudluan sa ko ang abono. Kay murag naghanra daw. Naghanra? Ito ko ah. Ano? Nanto nga pag mo mugbo ra imong sayla ano ba? Mo tanawin ko. Sige. Hai. Hai. Ini pang sibuk.